Kaigsunan maayong buntag ato unta nga usban ang atong update sa pag-alboruto sa bulkan sa Canlaon dito sa Negros. Aton manasayran nga ang bulkan makita na to tungod gyud ining puti kining puti nga pahak bitaw diha sa may tan-awan sa Guadalupe. Mao man siya na pahak. Tungod na ibabaw ana makita unta na to dihang bulkan sa Canlaon na gumikan sa dili maayong kahimtang sa panahon, naglugdong, silipdan siya, hindi siya makita. Muna nga, ingon ini na lang, ato ang pakita ganinyo, karong buntaga, ato naman paibaw lang ko ninyo, karong buntaga, dili ko makapakita sa bulkan sa Canlaon. Gumikan kay ang panahon, wa mo doyog na to karong buntaga, medyo dunay dagom. So ako lang ilibot kining ato ang limutangan din pagpakita aron makakita mo kung saan gid dagway ng limutangan diha ni Manolito no. Akong tuyok ko no. Kita nato din mao kini siya kabukiran dapit sa may Valencia, Buena Vista, Kalignan din dapita. Ito Kalignan ay dapita katong sa may katong na Birhen butang sa ibabaw. Singa na to, tong Tangason ba. Nakalimot ko. Waas kong nahuna. Tuyok diretso tas tuyok nga rin. Makita ninyo kanang sidlak. Wa kayo kasidlak nga adlaw. Kaya nasilipdan po sa dagom. Kusog ang uwan dito sa amua sa tuyon. Pana din pag agi na ko sa wala dulid uga naman. Hanto nagkatangas ko din sa bukid. Uga po wala po uwan. So mo to istorya ha. Dito to sa tuyon perting kusuga. Nagbusagak ang uwan dito. No? Kanilang akong ipakita ninyo, anindot kaayo, binimbahin na, andot kayong talan-aon sa may sidlakan. Kita diha ang dapit sa San Fernando. Kanang tungod yun anang naay nagsiga bitaw kanang na dapita kanang sa pagtudlon ko nagsigana kanang dapita ay dapit na sa San Fernando. Nindot ang anindot ang talan-aon. Diyan dapita. Tuyok pagya-tuyok. Mao na akong nahimutangan din ang tambis ng hiting sa bunga. Ang manang avocado na sa bunga. O pagkadagko no, gagmay pa. Siminto na. Tapos babaw to. Rooftop. Nindot sa ditong itungtong dito po. Tuyok. Kanto mabalik tangad to sa tong kung kanon na yung pakita ganinyo ang bulkan sa Canlaon kana lagi makita ng kanang puti pahak ibabaw na ana din dapita makita ang Canlaon pero karon wa itugot nga makita ta. Okay, kana lang una. Daghang salamat ug may buntag ganyan tanan.